Klaro ang labaw sa Land Transportation Office kon LTO Region 12 mahitungod sa naitabong pag-Pag-Ilis sa mga hepe niini sa nagkadaiyang distrito sa riyon. Base sa nakuhang impormasyon, kini nga kamanduan nagikan mismo sa LTO Assistant Secretary nga si Marcos Lacanilaw, isip Kabahin sumala pa sa gipatuman nga reform program sa maong ahensya. Sa usa ka mensahe nga gipadala sa XFM Jensen, gipatinaw ni LTO 12 Regional Director Milhari King TOMAWIS nga mituman lamang siya sa mando sa taas aron mahatagan og higayon ang uban pang makapanerbisyo. Tumuusab sa maong rotation ang paglikay sa giingong monopoly o favoritism sulod sa LTO 12. Gidugang pa ni TOMAWIS nga kinahanglan ang maong lakang aron nga mawagtang ang isyu sa paghimo sa ahensya nga milking cow sa pipila ka mga opisyal nga dugay na sa ilang pwesto. Mga katropa, tagaig Reporma ang imong panglawas, mag-ehersisyo, saktong diet ug sugdi na ang pagtumar og Sunphone Plus Gold. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.